Sa mga nahiusa kanato sa live streaming, sa radyo, ug kanatong tanan, mayong buntag. Bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Mao kani ang tubag sa atong salmo. Ug mauusab kini nga pag-ampo nga mopahanay sa atong mga lihok, sa atong mga plano, sa atong mga tinguha. Diin niining maong Domingo, padulong na sa katapusang Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan, ang mga pagbasa, nagadapit ka nato, mahitungod na ni anang eskaton o gitawag on last realities. Mga katapusang mga butang nga gipahinumdum ka nato, kamatayon, kinabuhi human sa kamatayon, paghukom, ang ganti ug ang silot. Kini kabahin sa gitawag nato nga pagtuo ug kini angay nato nga sabton diha sa diwa sa paglaom nga mao si Hesukristo. Si Jesus diha sa atong ebanghelyo miingon ngadto siya mga tinun-an nga moabot ang panahon diin mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mo ni gitawag natog solar and lunar eclipses. Samtang ang siyensya adunay matawag nato tubag niini. Pero dili kini ang punto nga buot ipasabot sa atong ebanghelyo. Dili kana ang importante. Ang importante mao nga nianang maong panahona kita magmalaumon. For the core around with Jesus' words, mao nga ang atong pagsalig sa iyang pagkatao, pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ug ang iyang ikaduhang pagbalik. Siguro niining mga panahon sa kalamidad nga diin anaa ang lunop, mga pagbaha. Daghang maingon, no? Hapit na gayon matapos ang kalibutan. Pero dili day kana may atong concern. Ang mas concern nato mao nga kung ato ba nga panalipdan at timanon panalipdan ang kinaiyahan nga gasa sa Dios kanato. Tinuod nga diha sa atong pagtuo mahinangpon kitang nagapaabot niya nang gitawag nga ang anak sa tao, si Hesukristo, muabot nga may gahom ug himaya. Ug mao kani ang saad. Kay kini nagkahulugan man sa kahingpitan sa gingharian sa Dios. Busa ang atong tumong mao di ay kanang adlaw diin ang anak sa tao nga mao si Hesukristo ug ang mga tao, ang katawhan sa Dios, ang iyang simbahan magkatagbo dagway sa dagway when we've come face to face. Mo nga adunay nindot nga pag-ampo sa atong Eucharistic prayer nga ako na kining gibalik sa pag-ingon, no? Nga ni anang nagapaabot nga kita magkatagbo diha sa pag-ingon. Hinumdumi Ginoo ang mga nangamatay. Petition kini within the Eucharistic prayer. Aduna sa petition para kanato nga mga nagapanaw panining kinabuhia. Pero dunay petition sa mga nagauna kanato, sa mga nangamatay nga nagaingon. Hinumdumi Ginoo ang tanang nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila. Diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong
sa kahayag sa imong nawong o sa imong panagway. Samtang sa karaang testamento, diha na sa pagpakita, kung atong mahinumduman, sa Ginoo didto sa nagdilaab nga sampinit, miduko si Moises. Kay ang pagtan-aw sa harong sa nawong sa Ginoo nagkahulugan og kamatayon. Pero din higipakita kanato adunay kausaban. Ang kausaban nga nianang maong pagtan-aw nawong sa nawong, face to face, nga nagkahulugan ug kaluwasan. Mao nga dinhi atong gipahinumduman ang atong kaugalingon nga niining nagkatapos nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan, kay sunod Domingo ato namang sa ulogon ang Christ the King Sunday. Katapusang Domingo sa liturgical calendar. Din ang katumanan ni ining tanan sa atong mga pagsimba, sa atong mga pagampo, ug bisan pa man sa atong mga kahago, mao di ay ni ana nga magkahiusa o mahiusa kita sa atong Ginoo. Busa ang pagpangandam mao di ay angay natong huna-hunaon. Dili kung kanos ang mahitabo nga diin mga hulog ang mga bituon o ang mga kangit-ngit, dili na, no? Muhayag ang bulan ug ang adlaw, dili kana. Mooy punto di ay nga ngay natong taga ang pagtagad. Ang punto mao di ay nga kita maglakaw unta di ay diha sa kahayag. Bisan taliwala man sa mga kangit-ngit ug kahadlok, nga kita mopili sa kahayag nga mao si Hesukristo. Busa ang pag-andam ug pagpangandam dili diha day lang sa pagpahanay sa atong mga damgo ug mga tinguha sa kinabuhi. Dili lang day ang pagpahanay sa atong mga plano ug damgo. Kay ang pagpangandam usa di ay kapagbukas sa atong kasing-kasing diha sa gugma ug kaluoy sa Ginoo nga makapausab sa tao. Nga kita makasinati niya ng gugma ug kaluoy sa Ginoo, mupausab sa tao, mudala sa tao ngadto usab sa pagkamaluluyon, ngadto sa pagkamahigugmaon. Ug mao nga the wisdom that we do not simply know when would this happen, aron di ay ang pagpangandam makanunayon. Kay ang pag-andam muumol sa atong galamhan. Dili ka ng pagpangandam nga marag kana bitaw nga atong naandang gihimo. Kung dunay inspeksyon sa atong eskwelahan, magdali-dali dahil tagpamintal o uban pa natong pagpanglimpyo, ug unsay atong himuon og tukuron, paghuman, nawa. Dili di ay kana ang pagpangandam nga gitinguha sa Ginoo kanato. Ang pagpangandam nga muusab sa atong galamhan, muusab sa atong pagkatao, ug dili para lang aron daygon kita sa tao, pero aron kita di ay kahimutan sa Ginoo. Ang unang pag-abot ni Hesus, mao nga kita malingkawas sa talikala sa sala. Mao nga diha sa ato ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo nagkanayon, apan si Kristo nagahalad og sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan, ug unya mulingkod siya sa tuo sa Dios.
ang unang pag-anhi aron kita malingkawa sa sala. Busa niadtong mga naandan nga sakripisyo sa mga Hudiyo, mao ang paghalad niya ng mananap gisunog. Apan dinhi diha sa pag-anhi ni Kristo, siya na ang nating karnero nga mihatag sa iyang kaugalingon isip sakripisyo. Ug kanang maong sakripisyo mo nga atong gihimo, maura ka na nga sakripisyo, bugto nga sakripisyo. Apan tungod kay kita gisugo, buhata kini aron paghandom kanako, hangtod nga siya mubalik, mao kana ang ato nga santos nga misa. Busa kung muhisgot kita ni anang pagpaabot nga kita dagway sa dagway, when we've come face to face with the Lord, aduna po day face to face nga nahitabo diha mismo sa atong kasaulugan sa misa. Kay nagtuo kita nga ang panog binong nga gikonsagrahan mauman ang lawas ug dugo ni Kristo. Dili simbolo, pero ni anang konsagrasyon nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Busa makayon kita that the Lord Jesus is not just our destination. The Lord Jesus accompanies us, journeys with us. Ug bisan pa man gani, dili lang sa Eucharistia, gipahinumduman usab kita nga ang Ginoo anaa diha sa kabus. Unsay imong gihimo ngadto sa imong ubos nga igsuon, imong gihimo diha kanako. Mo nga kining maong panaw nagadapit kanato nga ni anang pagampo no. Bantay ako Dios kay ikaw nga akong gilauman. Mupahan ay unta di ay sa atong mga dalan, mupahan ay ug mupaandam alang sa atong kaugalingon ni anang adlaw nga atong gipaabot. Mga atong hinumduman, si Propeta Joel nagatug-an nga iyang pagpamunga sama ni anang gitawag kahoyng igera nga gihisgutan sa atong ebanghelyo. Nga ang kahoy mamunga kaduha sa tuig. O ang pagpamunga usa kini kapag padayag sa kaabunda, no? Makaon ang maong bunga, no? Alang sa mga Israelita. O ang pagpamunga mudala gayud sa kalipay. Pero ni anang maong kalipay kini usab usa ka gasa. Gasa gikan sa Dios ug nagadapit kanato nga kita usab diay unta nga niining maong pagpangandam makapamunga. Busa sa atong tinguha sa kinabuhi diha sa giisip nato no, mga kalampusan, kaabunda, kaayo, sa lawas, kalig-on, atong hinumduman. Nga taliwala ni ining tanan nga atong gihimo. Pag-atiman sa kaugalingon, nga magpabilin kitang batanon, magpabilin kitang mga gwapa o gwapo, pero unsa ito sa katapusan? Sa katapusan, punirarya ra gyud ang magpagwapo nato. Pero ang atong paglaom, anaa sa Ginoo. Mao kani ang pagpahinumdum kanato niining maong panaw. Busa kung unsa man ang atong mga gibati o unsa man nga estado sa kinabuhi anaa kanato, kininta mo dala kanato ngadto sa kaayo. Nga diha unta sa nahumok, dili tig-a nga kasing-kasing. Mugitib unta ang udlot sa gitawag bag-ong kalig-on ug paglaom
nga dili nagagikan sa madaug-daugon nga mga gahom ug walay katagbawan nga pag-angkon sa bahandi. Apan diha sa pagsalig sa dili mapakyas nga pulong sa Dios. Busa niya ng tubag sa Salmo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Kiniunta mo pahanay sa atong mga plano, sa atong mga damgo, sa atong tinguha. Nga bisan pa man di ay nining tanan sa tinguha nato nga maasinso, maayo, nga kiniunta di ay muladala ka nato ngadto sa buhat sa paghigugma, buhat sa pag-alagad, buhat apil na sa pag-atiman sa atong kinaiyahan.